know where to find you. Nganino, niya nasab siya. Niya nasab kong ikagtahan. Nasi silam sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munong! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uyala! Alma! Asa mong show? Mamatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halando! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Persalana na. Din ka balita na. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangitngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Balboy Budumo. Mga tulob o kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Wadlo kong sudi, oy. Nga naman? Sa pikas bahay na abandonadong misteryo na. Oh, Di ka madok. dili. Kung di ka mo taban na ako nalang mangitang belya. Diyan na ka. Di ayaw ni niya, oy. Tinay! Balik na rin, ay! Tuwa na sab. May andar sa kapilapilon ni akong amika. Ganong gisang ganahan gisang mangita no bila. Nga kontra maganina mo. Tinay! Wata na lang ko, be! Mubal lang ko ni mo! Tinay! Wala. May nanawag. Hello? Kumusta na pagsusiri mo sa kahimtang ni Bilya, Tinay? Kuan man lo. Kanang gitaba ni Tony sa belya. Pero, wa naman mo angkot si Tony nga yung gikuha sa belya sa bahay nila. Doon na ni kong rason. Hay naman ka ng Tony karon, Tinay. Tuan na. Gidanan sa kapitan sa barangay. Ay, kapwa lang kita ulang ko tabalan si Bilya. Sambay! Mamakyak pagyod ka. Kining. Ikaw ang ilang nakita nga mikuha ni Bilya. Unya di ka na mo angkon. Di tayo style, ay. Lagi tao na kung nagkuha ni Bilya Cup. Tum tayo style, ay. Maya. Noon sa bataw ka nga hindi man ka mo angkon, ha? Ako mismo makakita ni mo. Mitang-tang ka sa doldol, ni Bilya. Amot lang. Basta, amot lang yun. Basta, wako may numdum nga. Ako nang ibuhat lula. Huwag yung taon. Basta. Daw, eh. Di ka magkapamakaklamo ni Nanding. Duhami nakakita siya mo gibuhat. Sabi style, ay. Wala ginagawa tabalan si Bilya. Wag lagi. Mauna lo. Kuan. Hugot gid ang pamaliban ni Tony nga dili siya nagkuha ni Belya. Mao ba? Pero ang pangutana, kung anong nakapalayo ba si Bilya sa ila? May mga tanong kita nga giari sa
kasalanan, dili ba? Uy, Yawa na ko ni mo, bay. lo, kadyot na. Nari na kay similpon, ha? Smartphone. Minto na ka, bay? Ha? Minto naman ako, bay. May kanya ka ding. Giyon sa man sa pagdaan ni Tunis Belia palayo silang bahay. Klaro ako do. Ikaw may dito. May mga tanuman tanga gibutan sa agyanan. Kuan, bay. Gipanglabay nito ni ang mga kaang nga gibutangan sa Bermuda. Berbina. Kinay lolo. Di panglabay na kuno ni Tony ang mga kaang sa Verbina. Mao ba? Aran, sige. Maura ka na akong tuyo ni mo. Bye. Bye, lo. Ha? Ihaya na mo, bay, eh? Ano naman kay cellphone? Ano pa? Hinatag man ni Luis. Magpapalit akong mag-cellphone, ay. Lo. Sinahan ay. Ay pamugos ako ay kwarta imo mama. Dali na oy. Pagitaw na natas Bilya diyas kakahuyan. Bilya! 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 Hay naman taon kang tambuka ka, Bilya! Pakita na mo na, Bilya! Day, Bilya! Day, bay. Kasiot na niyang kakawyan na itong yari. Ay, huwag na po yung tayo din eh. Para magtagkakinigbit din din eh ba? Sus, ni mo. Ikaw ba? Ay, pag kunahon nagbitin. Butungan una niya masikag kunahuna. Oh, niya naman tas. Tiilan siya, dakong bato, dakong bukid. Bilya! Hinmag ka! Bilya! Bay, tinay. Tanaw ang gagawin yan. Iliho kong mayo. Magkura mo, liyaw, yun na ganyang hangin. Nanindog na akong mga balibo, bay. Mamalik na tasagi, bay. Tara, mamalik na tasagi. Ikaw ba? Ang kadlo ka lagi mo. Pang paingon sa bahay nga tisa. Mao na naas unahan. O niya ang hangin, yan diha, banda diri, manumuliyok ang mga dahon. Tuod. Si tuod. Tuod, ay. Nanding. Tanawan ni Dabita. Ha? Tanawan ako, ding. Anong din ang napita? Ding, alisa, ding. Bay, tinay, bay. Ibiyaan na siya, bay. Asa man taon ka, bay. Ha? Ding! Hala, ding! Dali! Tanawan niya ako nakita, ding! Lah, nakita na tingali ni Asbilya. Bay, tinay! Hay, Asbilya! Hay, ha? Dili sa balyang ako nakitaan, ding. Asa mo di mo nakita? Tanawan na. Uy, pangpang na. Pang ang murag busay. Di na busay ay pangpang na. Baka, makay. Busay lagi na. Pero wala tubig. Kanang bato sa ubos, ding. Tanawa, ding. Ano rin ang bato sa ubos? Maramanog. Nakalingkod ako anang maang bato, ding. Nakanin, tingali ka sa una, pero nakalimot lang ka. Ding. Nanding. Sa'oy! Nahinumdum na ko. Sabi mo yung nahinungduman. Anong dakong bato, ha? Mauna ang bato nga among lingkuran, permi ni Luis. Uksa? Mo ba, tinay, nanganin na mo si Luis din eh? Oo, pero... Pero unsa? Dili man sa didinhibo sa ino. Wa may sapa, way linaw, way tubig. Oh, Parehas lang tingali ni sa bato nga among lingkuranan permi sa kilid sa busay ni Luis. di gini busay, bay. Kaya wa may tubig din eh. Di ba ni busay? Itaw ding no. Oh, Mamauli lang ta ding. ay salamat. Wa naman tayo mahimot din eh. Ay, salamat, bay. Pero, using kita kadiyot. Using nasbila din eh. Bila! Bilya! Hain ka! Bilya! Bilya! Hain na taon ka tampukiks! Nanding. Tinay. Bilya! Hay, mangka! Bilya! Nanding. Bilya! Bilya! Ano ba yun? Sakit na kayo. Ay, Bilya! King. Oh, Baragwa gidinis Bilya. Mauli na lang ta na. payo pa kay
Klaro kayong tayo na kung mama ini kay tugay ka sa nauli. Ay, pabitay lang sagot. Ayaw na bay. Nawag ka niya na ako. Na, di ko mingaw ni mo, oy. Kay mo ato mas ako sa inyo, bingawon ko. Dali na, oy. Law sa dampo ulit inyo. Sige, tara. O siya? Nawa yun di ay si Bilya? Ula. Ay na, masagdahin na lang tos Bilya. Oy, kay magdita sa may taong bata ah. Pero maluyon sabta. Kung may daotang may tabo sa kong kontra, lula. Oh, maluod yung kakaibuutan man ka. Ngayon naman, muskulila ka oron o dili, karong gabi eh. May eskwela lula, uy. Ay, manag yung test. Perfect ka kakatubay. Perfect ba? Kuha man ko makatuon. Langan mo mga musulti ng upya. Bigyan ko ni mo. Aw, tablat ang duha. Uli na tayo. Tuwal eh. Luis? Si Luis? Ala, si bata sa kuyan eh. Yan naman, tinood mo tagiya. Salamat sa pagbantay ni Catherine. Huwag sa pa yan, Lois. Dali na, Catherine. Ihatod ko na ikaw sa inyo. Sige, bye. Simbang lang kugdaan, ha? Una lang ko ninyo. Bye-bye, Ding. Bye. Bye, Tinay. Bye, Lois. Bye. Kita niya eh. Tinuod kita nga di na kamo eskwela. Oh, mahal. Dili na. Ikaw na lang ang akong bantayan. Ha? Ngano ba tayo naman ko ni mo, mahal? Basta lang. Di ko gusto nga dunay daotang mahitabo ka nimo. May gikadlukan ka no. Ha? Oh. Duna. Unsa man gyud imong gikahadlukan, mahal? Daghan, mahal. O gayon na lang pangutana. Gusto ka ba nga mulaho sa inyo? Dili pa. Kay sayo pa man. Unya, gusto ka nga manuroy na usap kita? Sige, mahal. Mga unta sa lungsod ug kuton kindi. Bilya. Bangon. Bangon, Bilya. Bilya, bukha ang imong mga mata. Mga agawon. Gutom. Nahibaw kong gigutom ka. Ug dadon ko ikaw sa dapit nga matagbaw ka sa imong kauhaw. Gutom. Dali, Bilya. Gunit ka na ako. Kaon, mahal. Lami kini kuton kindi. Pasaylo ako, mahal ko. Apan, dili ko mahimo mukaon, bisan unsa. Aw. Tuod no. Aw sama na ni hapon na day ka. Kinahanglang busog ako nga musagol sa mga tao din sa patag, mahal. Hala. Doon naman dito sa simbahan, mahal. Dali, manimbata. Dili. Ha? Dili ka mo simba, mahal? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.